Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiyusa sa Espiritu Santo maana kaninyo. Maanaw sa kanimo. Maayong gabi kanatong tanan. Maayong gabi, Father. Ang atong gisaulog karong adlaw mao ni ang solemnidad sa atong mahal na inahan mananabang sa mga Kristiyanos. Of course, ugma ang Domingo sa Pentecostes. Since we are a Salesian parish, no, with Don Bosco, we have this privilege. Ang uban dapit gibutang ang kasaulugan ni Mama Mary Help of Christians sa Monday, unya diri gibutang sa Sabado. Kay ang Sabado in honor of Mama Mary man. That's why nagsugod kita sa Nobinaryo 14, Mayo 14. Kung mag-ihap kita, hangtod gahapon 9 days, so karon ang kapistahan sa solemnidad. So muning atong dakong pasalamat, of course, sa Ginoo, pinaagi sa pangaliya sa atong mahal na inahan, mananabang sa mga Kristiyanos. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan, napasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
pag-ampo kita. Ginoo among Dios, imong gipili ang mahal na Birheng Maria, nga mahimong inahan ug mananabang sa mga Kristiyanos. Pinaagi sa iyang pag-ampo, ihatag sa simbahan ang kalig-on sa imong Espiritu, aron diha sa pailog ug paghigugma, among madaog ang tanang kalisod, ug makaambit kami sa kadaugan ni Kristo imong anak. Kay siya buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Ang unang pagbasa kinutlo, gikan sa basahon sa ang gipadaya. Unya nagpakita ang usa ka dakong tilimad-on didto sa langit. Usa ka babae nga nagbistig adlaw ug nagtunog sa bulan ug gikoronahan siya 12 ka bituon. Hapit na siya manganak ug nagtiabaw siya sa kasakit. Unya may laing tilimad-on nga nakita didto sa langit. May dakong dragon nga pula ug may 7 kini ka ulo. Napulo ka sungay ug may korona ang matag ulo niini. Unya may gubat didto sa langit. Si Miguel ug ang kauban niyang mga anghel nakigsangka sa dragon ug sa mga anghel niini. Apan nabuntog ang dragon ug ang mga anghel niini, ug gipanghinginlan sila gikan sa langit. Gitambog ang dakong dragon, ang karaang bitin nga ginganlag Yawa o Satanas, nga mao'y naglimbong sa tibuok kalibutan. Gitambog siya uban sa tanang mga anghel niya ngadto sa yuta. Unya nadungog ko ang kusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon, ania nagayod ang kaluwasan gikan sa Dios. Gipadayag nagayod sa Dios ang iyang gahom, ingon nga hari, o gipakita na sa Mesiyas ang iyang autoridad. Kayang tigsumbong nga nagbarog sa tubangan sa Dios, ug nagsumbong sa atong kaigsuunan adlaw ug gabii, gihinginla na gikan sa langit. Gibuntog sa atong mga kaigsuunan ang yawa, pinaagi sa dugo sa nating karnero, ug sa kamatuoran nga gisangyaw nila. Wala nila ihikaw ang ilang kinabuhi, bisan sa kamatayon. Busa paglipay kamo, kalangitan ug kamong tanan nga nagpuyo diha. Apan alaot ang yuta ug ang dagat, kay mikunsad kaninyo ang yawa nga suko kaayo, kay nasayod man siya nga mubo na lang ang iyang panahon. Napungot pag-ayo ang dragon ug nakig-away siya sa tanang kaliwat sa babae ug sa tanan nga nagtuman sa mga sugo sa Dios, ug nagmatinumanon sa kamatuoran nga gipadaya ni Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ikaw ang labing dako labing halangdon nagadaig kaninyo, napanalangin
sa tanang babae sa yuta. Pagkatakos daygon ang Ginoong Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Diyos maghatag unta kanimo sa walay kinutuban nga dungog. Tungod sa imong nabuhat, maganti unta siya kanimo sa mga panalangin. Pabilin ikaw nga nagmatinumanon kaniya. Ug wala magduwa-duwa sa pagtahan sa imong kinabuhi, aron pagpanamikawas sa pagdaog-daog sa imong katawhan. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Galacia. Apan sa pag-abot na sa hustong panahon, ipadala sa Dios ang iyang anak, ipanganak sa tawhanong inahan, ug nagkinabuhi sa ilalom sa balaod, aron pagluwas ni adtong nailalom sa balaod, ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Aron sa pagpaila nga kamo iyang mga anak, gipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak, nganhi sa atong kasing-kasing. Ang Espiritu nga nagtuaw, Amahan ko. Busa dili na kamo ulipon, kundili anak na. Og tungod kay kamo iya ng anak, ang Diyos maghatag kaninyo sa tanang mga anak kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang Ginoo mana kaninyo. Manawsab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ni Kao, O Ginoo. Sa ikatulo ka adlaw, may kasal didto sa lungsod sa Kana sa Galilea. Ug didto ang inahan ni Jesus. Gidapit usab si Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Sa nahutdan na silag bino, ang inahan ni Jesus miingon kaniya, wala na sila'y bino. Si Jesus mitubag, babayi, ayaw akog tudloi kung unsay akong buhaton. Wala pa moabot ang akong panahon. Unya, giingnan sa inahan ni Jesus ang mga sulugoon. Buhatan ninyo, bisan unsay iyang isugo kaninyo. Ang mga Hudyo may mga tulumanon sa ilang tinuuhan labot sa pagpanglinis. Ug tungod niini didto'y gibutang nga unom katadyang bato nga sudlanan og tubig. Ang matag usa kasudlan og kawhaan ngadto sa katluan kag galon nga tubig. Si Jesus miingon sa mga sulugoon, punan ninyog tubig kining mga tadyaw. Ug ila kining gipuno. Unya miingon siya kanila, kaba ang tubig ug dad-a ngadto sa tinugyanan sa kumbira. Ug gidala nila kini ngadto kaniya ug iyang gitilawan ang tubig nga nahimo ng bino. Wala siya masayod kun diin gikan ang maong bino, apan nasayod ang mga sulugoon nga maoy nagkabo sa tubig. Busa gitawag niya ang bana og giingnan. Nabatasan sa kadaghanan ang pagdalit pag-una sa labing maayong bino. Ug kon makainom na pag-ayo ang mga bisita, anha pa idalit ang bino nga dili maayo kaayo. Apan karon panimo idalit ang labing maayong bino. Gihimo ni Jesus kining una niyang milagro didto sa Kana sa Galilea. Ug didto gipadayag niya ang iyang himaya ug nanuo kaniya ang iyang mga tinun-an. Mao kining ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigo ni Kao, Kristo. Payong gabi na pod kanatong tanan ug malipayong kapiyastahan sa atong mahal na inahan, mananabang sa mga Kristiyanos. It's only once in a while nga kita nagsaulog kining dako nga pagdebosyon sa simbahan. O mausad ning debosyon nga gitukod pinaagi ni San Juan Bosco. Mao tong kaming mga Salesiano mao ning among gi-propagate o gi-spread nga debosyon sa mahal na inahan. Of course, daghan na tay mga debosyon sa ato mahal na inahan, sama sa Birhen sa Lourdes, no? Birhen sa Kanunayng Panabang, daghan pagkud ang mga title. But hopefully karon masabtan pud nato kining dakong kapistahan, no, sa simbahan. Kay kining piyesta, makaingon kita nga it is as old as the church. No? So kining pagdebosyon dili rani sa matawag na debosyon ni Don Bosco. Balik kita gamay. I'd like to
bring you along to a glimpse of history. Balikan nato na unsa man kung paano nagdevelop kining devotion sa atong mahal na inahan. Of course, kanang dugay nga time, wala pa sa gitawag nga mananabang sa mga Kristiyanos. Unya, si San Juan Bosco, siya gyud ang nag-introduce ani. So, ang mga titles ni Mama Mary, nag-emphasize sa iyang social character. Nabuti pasabot si Mama Mary masabtan as unsa man bahin sa atong pagtuo, Mother of the Church, Mother of Christ, and Mother of us all. So, mao tong makaingon kita, kining Catholic devotion is as old as the Church. Siguro ang nabago lang kanang special title, Help Mananabang sa mga Kristiyanos. So, nakoy gamay nga props diri ha. Hopefully, dili ni taas-taas. Kay mauman ang murag makadungog ko ingon ni Mama Mary, no? Ang iyang anak nagpaminaw niya sa gospel o buhata kung unsay isulti niya. So at least for me karon sa ato kasawlugan mananabang sa mga Kristiyanos, just like to share this little murag history nato, no? Bahin sa atong mahal na inahan mananabang sa mga Kristiyanos. In the year 626, no? Dugay na to, 626. No, dunay usa ka emperor nga nakigbatok, dunay gubot, dunay war. Ug unya mauning si Emperor Heraclius sa Constantinople nga mauni siya nakigbatok sa mga Bulgarians nga gikan sa Northern Europe, Middle East ug sa Persia. Unya nag-engage sila battle. It is always in the context of battle nga makaingon kita na adiha ang atong mahal na inahan. So on August the 4th, 626, it was declared a miraculous victory, and the priests of Constantinople instituted the feast under the title Paminaw, Mary, Help of the People. So as early as 626, gitawag na si Mama Mary sa mga katauhan, mga kaparian sa Constantinople, Mary, Help of the People. Moving forward, in the year 936, no, si Saint Andrew, maybe one of the apostles or the patriarchs, sa Constantinople gihapon nakakita og vision ni Mama Mary nga gi-introduce sa mga neophytes kanang gi-prepare para mabunyagan, no? There were Catholics living at the Caspian. Makarelate kita kining Caspian at that time o karong panahon na Ukraine. Ang Ukraine na nakigbatok sa Russia. So we can relate. So ang mga Katoliko, the convert pinaagi ni Saint Andrew, gitawag nila si Mama Mary nga reyna sa Ukraine. The first time our Blessed Mother was proclaimed Queen of Ukraine. Unya, maoning nahimo na pud siyang patroness sa ilahang nasod. Fast forward, in the year 1030, no? Doon na say pagpakigbatok, battle with the barbarians, no? Dito gyud sa dapit pod sa Ukraine, no, si Prince Metislaus nakigbatok sa mga barbarians. Unya ni sangpit na pod sila sa atong mahal na inahan. That's why after some time 1187 sa Ukraine gihimo na pod na victorious ang ilang pakigbatok pinaagi ni Mama Mary. Gitawag nila si Mama Mary
the victorious Queen. Fast forward 1550 to 1558, diri makita ang title na ang Maria mananabang sa mga Kristiyanos na first recited sa Litany of Loreto. No, ang litany usually after the rosary mo nang atong giampo, no? At the ending part of the rosary para makompleto ang rosaryo. So kani naana diha gi-include na ang title Help of Christians, first recited sa Litany of Saint Loreto at that time. No, so these were at that time daghan may mga litanya bahin ni Mama Mary. Unya kining Litany of Loreto diha na include ang title mananabang sa mga Kristiyanos. Fast forward 1571 unsay nahitabo, dunay battle, gubat sa island nga gitawag na Lepanto, no, dito na sa Europe bahin. Unya unsay nahitabo, dunay mga Muslim from Turkey nag-attack sa mga Kristiyanos. Ang army nila, no, kadako kaayo, 120,000 versus sa mga Christian 80,000. Unsay nahitabo sa ilahang battle, nagdaog gyapon ang mga Kristiyano kay nagampo sa Santo Rosario. So, it is in here in 1571 na si Pope Pius V gidikri nga ang May 24 ang mahimong kapiyastahan ni Mama Mary, Help of Christians, mananabang sa mga Kristiyanos. So tomorrow is the 24th, pero Pentecostes man, gi-forward nato, or rather anticipate 23. Imagine, long time ago, 1571, na piyesta na, mahal na inahan mananabang sa mga Kristiyanos, tungod ni ini. And because of this, morning sa dakong devotion ni Don Bosco, fast forward, morning nahimo niyang, nadamguhan ba niya, na ang simbahan, dunay dako nga pagdebosyon nga nakatabang sa pagbakig-batog nato sa mga dautan. Our battle against the evil one. Unsa man na? Debosyon sa santos nga misa, debosyon sa mahal na inahan, o debosyon sa Santo Papa nga siya ang leader sa simbahan. So this appeared nakikita si Don Bosco sa iyang vision. Motong giingon nato karon, ingon ni sa mga Salesiano, Don Bosco has 3 loves. Love for the Blessed Eucharist, love for the Blessed Mother, and love for the Holy Father. No? Imagine. So at that time, nahimo nang decreed Pope Pius V. Fast forward, time ni Don Bosco, 1820 to 1841. Morning time ni Don Bosco, kay natawo man si Don Bosco 1815. No? Kining time ang time is dominated sa local devotion sa mahal na inahan. Unya, si San Juan Bosco, sa ilang pamilya, Mama Margaret, doon na siya nakatunan nga 3 debosyon at that time. Unsa man, devotion ni Don Bosco to the Sorrowful Mother, our Mother of Sorrows. Devotion ni Don Bosco, Our Lady of Consolation. Devotion ni Don Bosco to Our Lady of the Rosary. Dito niya na-develop ang dakong paghigugma sa atong mahal na inahan. Fast forward, 1841 to 1849. Mao ni ang time na giproklamar no, sa simbahan. Unsa man ang pag-andam sa simbahan, pagproklamar sa Immaculate Conception. So dito na inspired si Don Bosco, no? Devotion to the Immaculate invites everyone to imitate ang virtudes ni Mama Mary, way bahid sa sala. So that's why Don Bosco in his educational system introduced preventive system.
ma-prevent ang mga kabatanunan sa pagbuhat og sala. In imitation of the Immaculate One, si Mama Mary. Okay? So, kining time nag-abot na ang time nga i-institute ang feast day ni Mama Mary, Pope Pius V, no? Kanang time na 1815. Dito na nagsugod ang selebrasyon sa dakong pagdebosyon sa atong mahal na inahan, mananabang sa mga Kristiyanos. Fast forward, 1862, April, doon ay usa ka miraculous event dito sa Spoleto nga kaning imahen nga venerate ni Mama Mary murag nagbilagro. Doon ay usa ka bata nag-ingon si Mama Mary kuno nilihok ang iyang mata, naghilak og dugo. So that was reported and it has found favor in the blessing sa simbahan. So because of that incident, it was decided na kanang picture, murag mao niyang picture na makita nato, magiging mahimong official na picture of our Blessed Mother, Help of Christians. Next month, May 24, 1862, doon ay gisulti si San Juan Bosco sa iyang mga kabatanunan nga magpabarog siya og usa ka simbahan. Mao na ang dakong milagro. Si San Juan Bosco nagtukod sa Basilica ni Mary Help of Christians in Turin. Nagsugod 1864, natapos 1868. So at that time, Don Bosco spoke to his boys from the miracle at Spoleto that he will build a shrine in honor of Mary, especially para sa mga pobre. Mao tong gitawag siyang mananabang, help. So Don Bosco used the title Help of Christians, ayang gitukod. Unsa may relasyon nato karon? Ang context sa ato mga pagbasa sa first reading, pagpakigbatok, is always in the context of a battle. And nagpakita ang Mama Mary, nagtabang, unya, nahimong victorious ang ilahang pagpakigubat. In the first reading, it's already shown Michael, the lady and the dragon, long time ago from the book of Revelation. Unya, sa second reading, nag-abot ang takna. No? Na doon na usa ka babae nga matao nga mugikan ang kaluwasan sa anak nga iyang ihatag kanato. No? When the proper time has come, the woman would bear a son, and this will be our salvation. Unya, mao nang fulfillment sa gospel. Si Mama Mary, no, in the context of the wedding at Cana. Unsa nakigbatok siya kang kinsa sa iyang anak. Murag dili mo sunod si Jesus niya, no? Dili pa man nako time unsa man imo wa man koy labot sa imong gisulti. Pero nagprevail ang inahan. Kung unsay iyang isulti, mauna inyong buhaton. No? Kung makadungog kita ni Mama Mary, mao sad ang atong buhaton unta. So mo ning atong dakong pagdebosyon even up to now, battle against the evil one, battle during wars, battle sa atong kaugalingon na atay usaman nahitabo diri sa atong sulod, murag dunay kagubot diha, battle with the natural calamities. That's why katong stampita, no, unya kaning gamay nga stampita iniguman sa Santos nga misa samtang gakanta kita sa final song,
doon ay mga COA mag-station dito o diri, no, on both sides. Ug tagaan kamo kini nga stampita mao ni ang pagtugyan sa panimalay ngadto sa mahal na Birheng Maria, mananabang sa mga Kristiyanos. Nagnayo kita grasya, no, sa panahon sa kalamidad, sa tanang katalagman, sunog, baha, liti, bagyo, linog, mga kawatan, tulisan, mga taong mapasipad, tanan mao nang atong hangyo ni Mama Mary, Help of Christians. That's why some time ago laminated na para ligon, pero nahurot naman. So bisag dili laminated, amo nang ipanghatag. Unya unsa may pirmi ninyong gigunitan, pirmi natong gigunitan, cellphone. So kung doon ay cover ang inyong cellphone, i-insert na ninyo sa luyo ba? Kung opaque, or rather transparent ang inyong casing sa cellphone, dito nyo insert, no? Iipit ninyo diha. So every time you look at the cellphone, you look at the back, na ang prayer, makahinumdum ka mo, no? Protection sa atong panimalay, protection sa tagsa membro sa panimalay. Morning akong nahinumduman, akong igsoon nga babae ba, I came to know about Mama Mary, Help of Christians when I was still in the elementary, because my elder cousin who entered Don Bosco Seminary, morning dala niya, ingon niya, morning devotion that we have to spread in honor of Mama Mary. She will help us in all battles, even natural calamities. Morning na memorize na mong prayer, kami mga magsuon. Unya, ang akong isuon, sunod na ako, na di say gibuhat nga something very extraordinary. Inig human sa ilang rosary every day, they pray this. Unya, na-memorize na sa iyang mga anak. Hangtod karon doon na nay pamilya. Gipamemorize na sad sa ilang mga apo o apo nako. Mao na. So inawat unta, we really befriend our Blessed Mother with this beautiful title, mananabang sa mga Kristiyanos. This is the call of the times. Tanawan natong atong kahimtang karon, kanang gubat murag nagpadayon pa sa Middle East, kaning gubat sa atong nasod at this present time, murag nausab na ang senaryo sa atong politikang kinabuhi. There is a lot of struggle going on. To become part of that, let us ask Mama Mary. No? So hinaot unta, mauning atong ampon every day before we go to sleep, or even after praying the rosary. So unya, before you go out during the final song, mauning ipanghatag sa tanan. Hinaut unta, buhaton nato, yan giingon ni Mama Mary, do whatever He tells you. Do whatever my son tells you. So mauning pagdebosyon nato sa Mama Mary o sa iyang anak. Hinaut unta, mo nang makita sa atong mahal na inahan. Palihog manindog. Ug kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan ang makahagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuwigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tawo galang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit.
sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya, namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang mahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasaylohan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kanabuhing maabot nga kalibutan. Amen. Prayers of the Faithful. Mga igsuon, magampo kita nga masaligon ngadto sa atong langit ng Amahan. Kay diha sa dakong gugma, mibuot nga si Maria muabag sa buhat sa iyang anak alang sa pagluwas kanato. Ang atong pagampo, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa simbahan, ang katawhan sa Dios nga naglawig ning kalibutan, nga himuon niya si Maria isip sulundon nga panig-ingnan sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong Santo Papa ug mga kaobispuhan nga sa ilang pagpangalagad sa pagsangyaw sa Ebanghelyo, ilang itugyan ang ilang kaugalingon ngadto kang Maria, ang mahayag nga bituon sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangalagad sa katilingban, nga ilang makita si Maria isip modelo sa way puas pagpangalagad, aron makaplagan ang hustisya o kaangayan alang sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga sakop sa Salesian family, nga ang mga lain-laing miyembro niini magkugi og magpuyo diha sa diwa sa pagkapamilya aron makabut ang panaghiusa. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga kabatanunan, ilabi na katong nagpuyo sa kahadlok ug kabalaka, nga mamahimo si Maria isip mapinanggaon nga inahan, nga magdala kanila sa paglaom ug kasiguruhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanatong tanan, nga naghandom kang Maria, mananabang sa mga Kristiyanos, nga atong masinati ang iyang inahanong presensya, nga way paglubad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Karon atong ihalad ang atong mga panginahanglanon sa atong mga pamilya. O sa ang atong pasalamat dungan sa mga nag-celebrate sa ilang birthdays karon sa gasa sa kinabuhi. Mousad ang gasa atong hangyon sa Ginoo pinagi sa pangalian ni Mama Mary, ang gasa sa kaayuhan na healing grace, ang gasa sa kalinaw sa Middle East ug sa atong nasod. O Diyos, among amahan, dunggang among mga pangabuyo, o pinaagi sa mga pangaliya sa mahal na Birheng Maria, mananabang sa mga Kristiyanos, makadangat kami ngadto sa himaya nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo, ranong ako inyo sakripisyo, dawaton nanta sa Diyos kamahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ng taas sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig paghimaya siyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata mahan ang mga pagampo nga mga halad, nga gidala sa imong katawhan nining pangilin sa mahal na Birhen, mananabang sa mga Kristiyanos, diha sa iyang pangaliya, itugot nga kami mulambo sa paglaong paghigugma, aron mahiuyon kami kang Kristo among Ginoo, nga mihatag sa iyang kagalingon nalang sa kalibutan, siya nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Ang ginumana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan, Diyos atunhay, makagahom sa tanan, ang ngayong matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo imong hinugugmang anak. Amahan sa gugmang walay katapusan, gituboy mo sa simbahan si San Juan Bosco isip amahan, igsuon og higala sa kabatanunan aron mugiya kanila sa kaluwasan. Dala ang panagna sa bag-ong mga panahon nga umaabot, giandam niya sila sa pag-atubang sa kinabuhi, uban ang pagkamatinud-anon, integridad ug aktibong pagtuo. Ubos ag aghat sa imong espiritu, gitukod niya ang dakong pamilya aron ipadayon sa tibuok kalibutan ang iyang misyon sa pagkaamahan ug magtutudlo. Kami nga nagkatigom karon sa iyang pangilin, nabayaw kanimo amahan sa among imno sa paghimaya sa pagdaig uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagaawit kami sa imong himaya sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalang imong espiritu aron pagsantos ng ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuhas siya upan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinud-an ug mingon. Dawata kini ug panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iyula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron na mga sala mapasaylo. Buhata kining aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon na pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan. Moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, guban ni Leo, among Santo Papa, ni Alberto, among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan, nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, mananabang sa mga Kristiyanos, Birhen sa Lourdes, uban ni San Jose, iyang balang esposo, uban sa mga apostoles, uban ni San Juan Bosco, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuwigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagin ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagahom gamahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, o mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among mananubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ipakita tang paginigsunay. Kinimawang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dalo ko ang inyong kalawat kanimo, panipamulong lamang mamayo ako.
Magampo kita. O amahan ni mong gibusog sa pangikan sa langit ni si Yesu Kristo mawi unang bunga sa mga bagong nilalang. Itugot nga kami mamahimong mga bagong binuhat ug magkayusa sa pagkugi sa pagkabot sa imong gingharian. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ato karong awito ng Salve Regina. Karon ang bendisyon ni Maria mananabang sa mga Kristiyanos. Ang atong tabang anaa sa ngalan sa Ginoo Nga nagbuhat sa langit ug yuta. Kitang tanan Maghimaya ka, Maria. na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaakan nimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan mo sa pambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa mong kamatayon. Amen. Amen. O Maria, nagadangop kami sa imong panalipod, o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawangang among pangaliyupo dinhi sa among mga panginanglan. Inaluwa-luwas sa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaw ug balaang Birhen. Amen. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami, Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. o padangata nga akong pagtuaw nganha kanimo. Ang Ginoo maana kaninyo. Manaw sa kanimo. Mag-ampo kita. Makagahom magwalay katapusan nga Dios, pinagi sa panagduyog sa Espiritu Santo, imong giandam ang lawas ug kalag ni Maria nga mamayaong Birhen ug Inahan, aron mamahimong takos nga puloy-anan sa imong anak. Itugot nga sa among pagmaya sa paghandom kaniya, pinaagi sa iyang pangaliya, maluwas kami sa mga kadautan karon ug sa kamatayong walay katapusan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagtugyan sa panimalay ngadto sa mahal na Biring Maria, mananabang sa mga Kristiyanos tanan. O Maria, Birhen Santissima, ikaw nga gitudlo sa Dios aron mahimong mananabang sa mga Kristiyanos. Gipili ka namo nga inahan ug tipanalipod sa among panimalay. Nangamuyo kami sa magamhanang panalipod.
Amping ang among panimalay, aron halikay sa tanang katalagman, sa sunog, baha, liti, bagyo, linog, mga kawatan ug tulisan, mga taong mapasipadon ug sa tanang mga peligro. Panalangini, panalipdi, labaw kami, ug bantayi sa mag-imong kaugalingon, ang tanang nagpuyo nining balaya. Ilikay kami sa tanang disgrasya ug daotang kapalaran. Panlabaw sa tanan, idangat kami ngadto sa labing importanteng grasya, ang grasya nga malikay kami sa pagpakasala. O Maria, mananabang sa mga Kristiyanos, iampo ang tanan nagpuyo sulod nimong panimalay, nagihalad nganha kanimo, hangtod sa kaagturan. Amen. Palihog, maglingkod. Culmination of the Flores de Mayo will be on May 30, Saturday, Holy Mass at 4:30 p.m. and to be followed by a Marian procession. All parishioners and Marian devotees are invited to join. The Ministry of Gift Bearers is now accepting new volunteers. Those who are interested in becoming gift bearers or colectoras may contact Sister Leia Abileda at 0933-691-6365. Lourdes Kindergarten School is now accepting enrollees for children aged 3 to 5 years old. For details, visit their FB page, Lourdes Kindergarten School, or the LKS office, Monday to Friday from 9 a.m. to 4 p.m. Please all stand for the final blessing. Ang Ginoo maana kaninyo, Manasab kanimo. manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, dadaang kalinaw paghigugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa munang ipanghatag ang mga stampita.